ang Tori na Babel. Sa sinugdan may usa lamang ka pinulungan sa tibuok kalibutan sa pagpamamhin sa mga tao gikan sa silda. Niabot sila sa usa ka patag sa Sinar ug mipuyo sila didto. Ug nag-angay sila mahimo kitag tisa ug pagbahon kini pag-ayo busa nakabot sila tisa ug apo garon ipatapot niini. Unya miingon sila, karon magbuhat kitag syudad nga may turi nga sangko sa langit. Himuon tag buntagon ang atong ngalan haron dili kita magkatigbulaag sa tibuok kalibutan. Unya nanoog ang Ginoo haron pagtan-aw sa iyang syudad ug sa turi nga gitukod nila. Ug miingon ang Ginoo, karon usa sila sa katawhan ug usa ilang panulungan sa sinugdahan lamang kini sa ilang pagbuhaton. Dili madugay makinahuli sila sa tanan nga gusto nilang buhaton. Busa